Maing gabi di bay. Yeah, nag-headphone ko karon kasi naga-mic ko kani and ganina nag-video ko nya naputol ang audio ganina. So mura kog na nahasol. So mag-headphones lang ko ha. So yeah, for today quick video na ko A1. I did a video about the A1 nya. Nag-ingon ko nga unsay bago nga kanang update sa firmware. But na nag-comment nga whenever moadto ka sa viewing screen kanang previous screen sa imong A1 and muna siya ang previous screen nga nag-blur and makita na nimo. So annoying kina siya kasi magtanaw kasi yung picture niya na siya diha. So na ibang tao pareha na ako nga murag annoyed kay baga murag na you're trying to look at things nga makita nimo sa kilid sa screen nga naato siya. So matakuban ang photo nimo. Di ka kakita sa whole real estate sa imong screen. So inko nga ako siyang giingnan na may nag-comment sa akong kanang video nga pangalag Isaac, which is from IMWphotography. I want to thank him though for finding out about it. So iyang credits ni tanan. The thing is, ma-overlook mo na nato ko din. Kani siya, wala ko kabantay before kasi wala lang. When he mentioned it, pag makakita na ko ba niya, ma-annoy na ko. So, wala ko bitaw no, yan ko yan, and reply ko sa iya nga. Basig, ginagap kay para man siya touchscreen. Ang gamit na niya is i-click mo ana niya, mobalik siya sa shooting screen, mawala imong kanang kuan ba previous imong pangpicturan. So, yan ako niya nga, para mga mga tao, nga mga reklamador, mga tao, good kay, unsay mingon nga, touchscreen ang camera, pero mag-adto ka sa preview, dili ka pinch and zoom, murag cellphone, or unsa, dili ka zoom, ana ba. So, ako, di mo ko mahilig mag-pinch yung zoom sa camera, kay di mo na siya cellphone, camera mo na siya. So, muna siya, ako siya ingnan nga, katong nag-comment nga, tungkol mo na sa mga tao, good nga, kanang anadug cellphone ba and ganahan sila nga touchscreen tanan and they keep on whinging, they keep on complaining, so gibutang na functionality sa camera yan naman gina siya somewhere you can click, so muna siya and then karon di nako kasi di na mawa sa kong utok ba sa mukha na sa ko. So he found out pwede din mo disable what you're going to do sa imo lang i-disable ang kanang disable ang touch option ani nga camera, and in doing that sa A1, you just go to menu. Yung mori ka sa briefcase nga menu. Kaning murag pinakaubos nga yellow. Ako na lang i-mention ha. Tanawa lang swipe mo, tanawa lang ko. So, ato lang sa kanang briefcase nga menu. And ato sa touchpad settings, which is that one. Touchpad settings. And then, i-click mo ana. Ato din ka sa playback screen, which is that screen, that thing there. Playback screen. You just turn it off. So, once you turn off na nimo, atong i-turn off. Pagawas mo sa previous screen kanang mag-playback mode, wala na, blanco na siya, wala na siya. Di na sa work ang touchscreen. So ana nimo wala din work ang touchscreen, but the thing is wala na sa to siyang kuan katong mag icon diha. So kung ikaw OCD ka or sa mukan sa kasi mata nga na atong adto, okay ra. Muantos na lang ka nga di mo touchscreen because yeah, it is what it is. Anyway, I'd like to thank Isaac for that information, and yeah, that's it. Kaning nga video not sponsored anyway, we just want to share to you guys. Nasa ni siya version sa akong English nga vlog, kani siya sa akong Bisaya nga vlog. Wala siya. Alauna nas kadlawon. Ayo bye.